Mayong gabi mga igalag mga kaigsunan. Niini nga kagabion, aniya nasab kita nining ato ang pagtuon no sa atong channel nga kada adlaw nga leksyon. Actually ang usa sa mga importante kayo nga ato pagatun-an niining kagabion ato na makita diha sa ato nga screen, healing paralytic no. Nining kagabion mga higala, sa atong padayonon kining ato pagtuon, maghihimo una kita sa pagampo. Among gamanan maluluyon nga mana ka sa mga langit, ini nga takna sa kagabion. Naghangyo na sab kami kanimo nga intawon ablihi ang among mga nauna nga samtang kami magatuon niining leksyon, masabtan namo ang unod niini o masabtan namo kung unsa ang tuyo niini alang sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong kaluoy, salamat sa imong pagtubag sa among pagampo. Kining tanan amo gilamang madawat uban sa kapasayloan sa among masalangalan kin Hesus. Amen. Mga higalang mga kaigsunan, niini nga kagabion, ari na usab kita sa usa sa subtopic nato sa atong kinatibuk-an nga leksyon alang niining si manahuna, no? Ang uluhan actually is controversies, mga kontrobersiya, no? Dayon, mao ni ang usa sa mga subtopic karon. Adlawng Domingo, Pitsa 14, mga higalang mga kaigsunan. Healing paralytic. Mao kini ang atong pagatun-an. Ani siguro kamong himasa sa Biblia unya posible nga nakadangog na sab kamo niining bahina sa kasulatan kay ato man ni siyang mabasa diha sa Marcos 12 mga bersikulo 1 ngadto 12, no? Marcos 2 mga bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 12 mga higala. Now, kung ato ning basahon karon murag malangay-langay man ta, kalingawin na lang ninyo basa diha sa inyong matag panimalay mga kahigalaan o mga kaigsunan, no? Ang pangutana mao, unsa may gipangita, no? Ining usa ka paralitiko sa dihang siya gidala ngadto kang Ginoong Hesus mga higala. Ug unsay iya ang nadawat ni human ini. So kini nga pangutana mao ni ato akarong tukion mga higalang mag-isunan. Ang atong teksto gyud nga katong main nga text, no? Ang giingon dito, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath, and the Son of Man is also Lord of the Sabbath. So ang igpapahulay, no, gibuhat alang sa tao, dili ang tao gibuhat alang sa igpapahulay. Ang anak sa tao Ginoo sa igpapahulay. Mga higala, niini nga kagabion, kining taong paralisado o paralitiko, gidala siyang upat ka mga higala. No? Gidala sila dito, dalon nila kang Ginoong Hesus. Ang problema kay hilabihan kabisi itong lugar nga ilang adtuan. So ang nahitabo, niadto sila sa ibabaw o sa atop sila og ila ang buslutan ang atop og ila ang gitunton ang taong paralitiko, no, sa presensya ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. So ang Marcos 2:5 mga higala, no, ang nagpakita nga si Ginoong Hesus mga kaigsunan, iyang nakita ang pagtuo ni ining mga tawhana, no? Nga sa unsa nga paagi nga ang pagtuo mga kaigsunan mahimong makita, no? Sama ba sa gugma, mahimo kining makita sa dihang
dunay aksyon, duna kay gipakita nga imong gihimo mga kaigsoon sama niining mga higala niining usa ka paralitiko nga persistent yun sila nga openly nag-illustrate o nagpadayag kini mga kaigsuonan nga ang ila ang kanabang pursige nagpakita sa ilang gugma ni atong ilang gidala nga paralitiko mga kaigsuonan. So kining maong paralitiko obvious kayo, klaro kayo nga nagkinahanglan siya og physical nga kaayuhan, no? Lawas nun nga kaayuhan, no? Nga sa dihang niadto siya ngadto kay Ginoong Hesus, ang pulong unang gilitok ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan naghisgot o nagtumbok sa kapasayloan sa sala. Ining maong paralitiko wa gyoy bisan usa na lang kapulong mga kaigsuonan nga nigawas gikan sa iyang bugba. Hinunoa ang mga pangulo, no, nga mga reliyoso o kining mga reliyosong mga pangulo mga kaigsuonan diha sila mga una-una murag nag-object sila, no, sa gisulti ni Ginoong Hesus, no. Ilang consider ilang giilang nga ang pulong Ginoong Hesus mga kaigsuonan blasphemous, pagpasipala, no, o pagbutang-butang mahitungod sa Dios mga kaigsuonan. Nga sa ilang giuna-una kining pagpasaylo iya ra gyud ni Ginoo wa nay lain pa mga kaigsuonan ang tag-iya niini. Si Hesus igsoon natagbo niya ang mga oposisyon, no? Ang mga objectors ni anang mga panahon. O nga sa samang paagi gigamit ni Hesus ang rabbinic nga estilo sa mga rabay o mga magtutudlo sa unang panahon nga sa dihang dunay mga argumentation, mga panaglalis o dunay mga debate nga mahitabo mga kaigsuonan nga gitawag og lesser to greater. Lain gisulti murag asa may gamay ani kini o kini, asa may dako ani, no, lesser to greater ang iya ang gigamit mga igsoon. Kay usa ka butang nga sa pagsulti nga ang sala sa tao gipasaylo og laing butang ang usa ka bahin ang muingon pod siya nga himuon nga ang tao makahimo sa paglakaw pinaagi sa gahom sa Dios. Nga kini nga claim mga kaigsuonan kon iya ning mahimo mag-igsuonan sama nga iyang giangkon igsoon nga ang pagpasaylo sa sala naghatag mag-igsuonan og affirmation mga kaigsuonan. Sa laing pagkasulti sa dihang mo ingon nga thy sins are forgiven, ang imong mga sala gipasaylo, sa diha nga ang tao makalakaw tungod sa gahom sa Dios, sama da nga na-affirm ang pag-ingon mga kaigsuonan sa dihang naayo ang maong tao na-affirm nga napasaylo kining maong tao gikan sa iyang mga kalapasan. So niining mao nga teksto mga kaigsuonan sa Mikyas 6 ngadto sa 8. Sa unsang paagi kini nga teksto nagpahayag o nag-explain, no, kung unsa ang nahitabo taliwala sa mga pangulo o kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Actually, kung imong tan-aw ni nga text mga kaigsuon, mura bag ang nahitabo ang mga pangulo, ang di kay mahitabo mo gi actual nga nahitabo sa mga religious leaders, no, nga nawad-an sila pagtan-aw sa tinuod nga kahimtang ni adtong maong tao nga nagakinahanglan sa tabang ni Ginoong Hesus mga igsoon.
no? Wala nila balibaliha ang hustisya, ang kaluoy o paglakaw nga mapainobsanon diha sa Ginoo, mga kaigsunan, no? Ano man, obsessed man sila sa ila ang natun-an mahitungod sa Dios, unya nabutaan na hinuon sila sa nga mga gihimo nga buluhaton sa Dios nga ila untang nakita sa ilang mga mata, natabunan mga kaigsunan tungod sa ilang ginauna sa mahitungod sa Dios ni ana nga sa panahon sa adlaw nga ipopulay supposedly ang ang niana nga panahon ang ilang ginauna ang kana manggong pagpasaylo iya ra maguna sa Ginoo. So wala nila hatagig bili ining kaluoy, maglakaw, ang mapainupsanon diha sa Ginoo og ang hustisya, mga kaigsunan. Og nga niini nga kahimtang, mga kaigsunan, kini nga mga pangulo nga igsoon wa gyud ma-indicate, dili kakabasa, mga kaigsunan, nga kini nga mga tao bisan og nabasa ni Ginisos ang ilang mga una nga nautrosad ang ilang mga una, mga kaigsunan. O nga bisan pag-anig nakita nila nga naayo ang paralitiko diha sa ilang presensya, mga kaigsunan, nga dili gyud nila malimod, mga higala, igsoon, kini bitang usahay ang kaalam bitaw sa tao, usay maghimo og babag, no? Maghimo babag sa tinuod nga ang ngayang mahitabo sa usa ka taong nanginahanglan sa tabang, no? Dili na usahay makit-an, mga kaigsunan. So kining mga religious leaders actually wala na nila hikit ang kinahanglanon sa usa ka taong paralitiko. Tungod lang ni anang panguna-una nga nagauna-una sila nga ang pagpasaylo sa sala iya ra gyud sa Ginoo, mga kaigsunan. Unang wala nila makita magsan, although kung imong tan-aw ning son murabag tinuod, pero wa gyud sila matingala nga wa man sila gisulti, naalan sila objeksyon sa ilang mga hunahuna, mga kaigsunan, sa ilang kasing-kasing, mga kaigsunan. Apan giingnan sila Ginisos, asa may labaw ani? Moingon ko og iyang sala na pasaylo o mulakaw ka. Mao nang dinha sa atong na basa bitaw sa teksto. Ang ingon ni Ginisos, tindog, lakaw. Pag ingog tindog lakaw, mga kaigsunan, diretso og lakaw ang mangkuan, gibit-bit na ang iya ang gamit ang iyang gihigdaan, mga kaigsunan, no? Katong gigamit nga sa pagyayong sa iyaha, mga kaigsunan. So niini nga kagabion, igsoon, ato bayang pamalandungon, mga kaigsunan, nga kining pag-ayo niining taong paralitiko, mga kaigsunan, mo ni ang pagpakita sa dili lang kay sa gahom sa Ginoo, mga kaigsunan, kundili sa kaluoy nga angayan himuon ni ining maong tao, ang hustisya, mga kaigsunan, og ang giingon din sa atong nga leksyon, mga kaigsunan, nga magalakaw kita nga mapainobsanon diha sa Ginoo, mga kaigsunan. Justice, mercy, and walking humbly with God, mga kaigsunan. Niini nga kagabion mo'y ato ang paglaom nga maabli ang ato ang pagtan-aw, mga igsuon, nining maong kahimtang o maong sugilanon nga nahitabo sa karaang panahon samtang si Ginisos ani apa dinhi o dinhi pas kalibutan ni anang panahon na, mga kaigsunan. Ang kasagaran nga buluhaton ni Ginisos, igsuon, sa iyang pagministeryo mao
ang pag-ayo gayod sa mga masakiton. Ngani atong previous nato nga mga natun-an, nilabay nato nga pagtuon, mao ni ang kasagarang buhat nga gihimo ni Ginoong Hesus. So sama niining usa ka taong paralitiko nga ang iyang mga higala nagapakita sa ila ang pagtuo ngadto Ginoong Hesus, ngani nakita sa ni Ginoong Hesus mag-isunan nga hilabihan ang ilang pagtuo mga igsoon. Niini nga kagabion, buhi natong handom o paglaom nga kita kundo naman tay mga balatian nga atong gihambin mga kaigsunan, ang atong duolon si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Makahimo gayud siya sa pag-ayo kanato. Unang ang balaang kasulatan nagingon nga sa dihang mahimo usab kitang mga tinun-an mga kaigsunan sa samang paagi. Muhimo kita sa usa ka buluhaton susama ni atong mga higala nining paralitiko, mga kaigsunan, ug dal-on nato ang mga masakiton ngadto kang Ginoong Hesus. Nining kagabion mga higalag mga kaigsunan, dad-on ko kamo sa pagsira nining ato ang tuon pinaagi sa pagampo. Amo gamanan maluluyon nga mahana akas mga langit niini nga takna sa kagabion. Dako among kalipay pagpasalamat kanimo nga imo kaming gihatagan og higayon sa pagtuon niining pag-ayo sa usa ka paralitiko. Amo untang ma-internalize Ginoo nga kini nga kahimtang mahitabo usab nganhi kanamo sa samang paagi, ug among gituoan nga ikaw sa kanunay presente sa dihang kami nagapangalyop o nagahangyo nganhi sa mga kaayuhan namo physically o spiritually. Niini nga takna Ginoo nagahangyo kami nga ubanan mo kami sa among pagpamahulay. Proteksyonin taon kami nga milikay kami gikan sa mga katalagman. Niining gabi, salamat Ginoo sa pagtubag mo sa among pagampo. Pasayloa kami sa among masala ug nga kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsunan, ining inyong igsoon, Engineer William Caber magaingon, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.